and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Kathy! Oh. Hey, Kathy! Livia! Upo ka naman sad kaayo, uy! Kondisyon lang. Kathy, tanawag kasi kuyog na ako. Hello, Kathy. Greggy? Ikaw? Yes, Kathy. My partner in crime. Kathy, hubog ka. Tinawad na. Ubog ko. So, kaya gusto kong makatog. Gusto kong limbungan ang akong kagalingon. Wa ko makasa sa akong pamilya. Kathy. Gusto ko limbungan ang akong kagalingon. Wa ko makasa. Gusto ko patuon ang akong kagalingon. Nga kaya na ako ng problema. Bisad og hapit ako mo surrender. Sorry. Sorry. Usa ko sinungdan. Sa dako na imong problema. Bitaw. Nakamao ka, Mr. Martinez. Unsay buot mong ipasabot. Kamao kang muling lana mo ng mga kaliwat ni Eva. Mayabag yun namin mo tungod sa kadaghan sa imong kwarta. Kathy. Mutigaya gyud ang babae tungod sa kaayon nimong mukariniyo ug nagsugwak nimong kwarta. Wala. Ayaw palabi. Ayaw pagsige ginom kay makadaot ka na sa imong lawas. Wow! Wow! Oh, katamis. Katamis imong pong Mr. Martinez. Ikaw ba? Yabagon gyapon ko nimo. Lakaw na. Makabiya ka na. Biya na. Niya ko, pero pagatod nining akong ayuda nimo. Ayuda? Ayuda? Unsa man ko dire? Biktima ko sa COVID? Ayuda. Kathy, si Mr. Martinez aron pagtabang nimo. Tabag doot? Ay nalanta. Kathy, Ano po ni pang ako mga kasakit sa Greggy? Please. tabangan ko ikaw. Shit! Palayo na ko sungayan! Kathy, ayaw ingnaana si Mr. Martinez. Kung sa'y gusto mo, ha? Sa bang gakson ako siya, ha? Gusto kang gakson di ka, Mr. Martinez, ha? O gimingaw ka sa akong romansa. Gusto kang makig-what's the style na ako, mao ba? Kathy. Kathy, uy, naunsa ka man, uy. Biyay ko. Please lang, Mr. Martinez. Ayaw na pun ang akong mga kasakit. Dili na ko gustong mulunang ang akong mga tiil sa impirno. Kathy. Kathy, Maluoy ka. Nahugno na ang akong kinabuhi. Nawatak-watak na ang akong pamilya. Huwag ibasulan ko na ang tanan. Sofia. At na lang. Mr. Martinez. Artista. Mga sungayan.
Kung kining kahoy nga akong kisukma ka, ug imo paningnaw, Mr. Martinez, nagkupok na ka na. Naguna-una lang ko sa akong anak. Naguna-una lang ko kung unsa isang putan sa kinabuhi sa akong anak nga si Claire. Kung siba ko, tuan ako sa bilangguan. Mga traidor! Mr. Martinez, sorry, kid ko ayaw. No. Ayaw pa nga yung sorry ka na ako, Sofia. Tungkol kay... Doon ay mga punto si Kati. Ay, wad ko magtuo nga. Mabrito yan ipanulti, Mr. Martinez. Nagtuog ko nga. Nagkinahanglan pa siya ni mo. Nakonsensya ko. Pero masamot ang iyang kalautan kung lakip na ako. Paano yun na ako ang among kahingdan. Oh, Mr. Martinez. Ulakaw na lang ako. Huwag ako kiniibilin ka mo. Kwarta para kaniya. Mr. Martinez, pila man ni? Laing 50,000. Mao pa. Oo niya. Ay kabala ka. Naagya po kay 10,000. Dawata. Ayaw, uy, Mr. Martinez, uy. Sige na. Mulakaw na ko. Sir, Hangya ko lang. Ayaw lang pasagdi si Kati. Bisa nun sa marasa. Tao ka lang ko. Kung nun sa may mga kikinanglan. Yes, Mr. Martinez. Ato na ko. Huwag ka ba contact number ni Franco? Nga naman. Pwede tagaan ko mo sa iyang contact number, please. Oo, Mr. Martinez. Hubog siya. Hubog. Pero ang iya mga kipanunti. Nakapapukaw sa ako mga pinungatan. Dako ba ang iyang pamilya tungod ka na ako? I'm sorry, Kathy. I'm sorry. Pero dili ko ikaw pasagdan. Dili. Asa naman itong banyaga? Nagtuo ko nga nagkinahanglan ka pa ni Mr. Martinez. Nagkinahanglan? Wala na, Sofia. Uwahin na ang tanan. Uwahin na ang tanan, Sofia. Masya mo kabayo na ako. Pero sa may ang gibuhat, ha? Sa diyang nabulilyaso na nga mong relasyon. Asa man siya? Asa siya? Hadlok siya? Samtalang po tingali. Ginaybaw manggod siya, good. Nga kung tinud-on mong Franco, wa cute mo'y dag-anan. Ay, maolagi. Maolagi, asa siya? Karoon na lang, ha? Gipangita ko siya. Gikinahanglan ko siya nga makaunong na ko, pero wa man. Huwag siyang pagdistansya na ako. Siyang bisan sa pagtawag. Umangumusta man lang sa akong kahimtang. Gimo ba niya? Wa, Sofia. Kana ang timailhan nga talawan siya. Talawan siya! Muna tinuod. Kathy. Talawan. Dili na ko gustong mulunang pa sa impyerno. Dili,
sad, oy. Oh. Yan naman ka. Nilak ka kapil diya. Natandog. Naluoy ko nimo. Grabe ha. Grabe ha sa. Aron pa ka na batig kaluoy na ko. Kani adto ra oy. Friend good ta. Di mo ko ka maminaw na ko. Good, padama kasi mo kibati. Igo na, igo na. Igo na sa imong pagbasol na ko. Tungod kay, musamot lang ang ako mga kasakitan. Kasi, Tingali, gisamukan ka na ako, no? Gisamukan ka na ako, inungdan. Nga imong gipaare si Mr. Martinez. Gusto ka, mahawa ko dili. Hawa lang ko. Ay, kabala ka, hawa ko. Hindi ko gusto makaamong pa ko sa akong problema. Yung pasagdi kong maglangoy sa akong mga luha. kasi. Mga traidor. Asa kutob ang inyong paglimbong ako. Asa man! May dakong sakinan nga. Galit nga ni gawa sa skina. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!